Advice akong papa sa kuha kay pagbinutan daw ko, so dili daw mo pabaya sa sarili, amping daw kanunay. Kag timanon ang mga pamilya. Pa, pasensya na usahay di ko makatabang sa inyo ha. Pero sa ununon nako, kung na ako makahatag gid ko. Love you dahil sa akong papa kag sa akong mama, pasensya na kung naghatag og problema sa inyo ha. At kung maunsa man may tabo sa kuha pa, bantayan na akong mga anak. Akong papa day si Binamin Timbang, taga Cotabato ni siya ha. Cotabato, Londres Village, kana rin sa Cotabato. Pangalan sa akong papa kay Benjamin Timbang. Pangalan sa akong mama ay Ayoni Timbang. Ma, akong pangalan day si Joyce Timbang Valencia. Taga Cotabato po, pero diri na ko na po sa Davao kay taga diri man akong nabana. Daghang salamat sa inyo.